So good day guys, mo visit me sa Cebu Safari sa May Carmen. So from Talisay, mo biyahe ko o Villa Gonzalo kay tuwa dito ang akong mga kauban. So let's go. So nausab ang akong plano guys. Bili na akong motor kay bati kayo ang iyahang kuan. Brake. List na ang akong brake pad. Dua ka sakyanan na mong gamiton, ang isa puti na isa ko. Dari ko sa Ford guys. Okay. Nag-drive thru may dari guys sa may Sanay Mandawi Macdo. So muna itong naangkon sa atong paghapit sa Macdo. So karon mao pag-abot na mo diri sa Areno. So naami karon sa ilahang parking. Kuan kay lang parking pod organized. No firearms, bladed weapons. Tama. So muna ilang mapa guys. So nasa like QR code nyo pwedeng i-scan para ma-download natin. Ito sa ngayon ni atong hairstyle. Kaya nagubot mo ni sa helmet o eyes na. Let's go. Karon is Sunday. Ubay-ubay po ng mga tao. Kung gusto makakita diri sa Cebu Safari guys. So data. Sa diya ha. So muna ni magsugod na ta. Kaya nakakuha na mig ticket online. Wa na diretso na mi. 4. Head counts good kaya basta makansi. First thing is picture. Di mawala. Sakay na ta sa ilahang kuan. Horror train. Oh, sarap. Ako na lang yung photographer big ikali free man jud ni. Magpag-init ko. Ito tong may tap. Arita sa Kayon. Lo. Ari ka. Ayon. Ano, Francis Larry. Okay, nailayon na rin akong sipaon. I-welcome na ta nila sa wild. Mag-wild na ta. Wow! Your first attraction, sir, Michelle's Collection Garden. Konya, ka-left na. So, first thing is ano ilahang koi fish. Ano ilang koi fish ah. Wow, lami at ulahon. Napod sa ilaha dari ang ilahang mga cactus. Sa unahan sa kano. So purely garden ra gid siya diri. Dito sila aquarium oh. So sa ilahang garden na sila yung aquarium. Ocean Park. Dito yung tadam, dito tong saka. Taas? Oh sige, ganahan mo ka. Wala kapoy-kapoy. So mo ni guys. Purely tanom ra gid na diri. So ang ma-comment nako sa ilahang Michelle's Garden which is first stop namo kay kuan guys. Ago siya kay kuan naman siya good garden ra. Mga tanom-tanom. So layas nami sa Michelle's Pavilion or Michelle's Garden guys. Ay,
Ato na pumi sa kuan. Base camp. Which is naa dito ang kangaroo. Mo din na ilang po. Michelle's Pavilion, sir. Di ako kasakay going to your next drop-off. Dito de. Please come. Dito sa Michelle's Pavilion, guys. Kay dinita mo sakay og ilahang kuan shuttle para dalon ta sa next nila nga destination. Sa Michelle's Pavilion ang ilaha kay naa sila yung mga slides. Mura siya mga kuan. Kaning Siraw Garden vibes. Ara, Michelle's Pavilion. First stop, hindi na ako natutuwa. Baka matuwa tayo sa second. Tiger. Ano ba to? Sigo pa na. Kala. 1, 2, 3. Nata sa ilang base camp, guys. Madre kay mga langgam. Susunod na ta. May parrot. Ara. Yuni! Ipaon na isaw nila ni. Ali. Na yuni oh. Guys, mga pigeon na ini sila. Ali. So diri na tong ilahang pwede ka mo palit og pagkaon para moduol sila nimo. Ay bayad. Ara oh, kumbayo to. Sa tanang langgam nagi magpasikat ana. Ara oh. Madesgrasya ka diha. Ara, kumbitay. Sama ka magpasikat gyud. Ali. Sige mang layas. Uli ta. Yawa ni mga langgama eh. Apo isa dari og kaon. Kumusta man kani aboard? Tingkaon ni mo board. Diri mo hatag ka og 50 pesos para pakaon nimo sa langgam din mutog pa din sila nimo. Araw, nonchalant nga kuan, langgam. Nonchalant nga langgam. So mo to'y una nato nakita sa base camp ang ilahang mga langgam. Ato ta next nato. Oh. Di na lagi buong ilok na ilang ko ano. Dato buong ilok ko na to una. Dara oh. Nara da ilang kanggaro dari guys. Ora oh. So duulo na to ilang kanggaro guys. So mo ito una ang langgam karon dari napunta sa ilahang mga kanggaro. Nara mostly sa Australia ra ni. Pero to oh. So far upat ako nakita. So ang ilaha kay red kangaroo. Tara guys. Kuang kabuk upat ako nakita. Napay isa dito, ikalima. So far 5 ra ako nakita. Dari daw ta sa other side. Na daw diri kuan tiger. Mga to makita diri sa ilang base camp. Ilahang spotted deer, brown deer, Bisayan warty pig, blackback tiger. Anak dari daw. Let's see. Ito daw ng tinglon kung naabag yun. Deer. Brown deer. Ali, adobo. Tara guys. Tara ang pikak. Dutoy. Ito sa kulor. Hi! Can I see that kind of thing? Tara baboy solo po. Hoy! Mone. Turo.
Familiar lagi siya. Sa Lion King si Pumba. Mura siya ng cobra to pero may ba? Hello, Worthy Pig. Worthy Pig ay Worthy Pig. Javan deer. Nari sa kilid do. Ah, Javan deer. Nari do. Ora, Javan deer. Put makita mo ron mo pug yuta. Ay ra mo? Awaya daw, bro. Awaya to lang. Awaya. Buka na. We brother. Charot. Dari sa ta sa mga hala sa buhon. Nawa man. Ato ra. Dakuha. Oy nga na to nga kung nakuha lang oy ngani yang iyang kuan. O nakuha. Ngani. Ara. Asa mo? Contact lens ana oy. Ko man magamit. As gyud kay do buhok. Duh, buwe. Kapoy na minasiyo. Buhi ko no? Ay ra na. Ay buhi pa dai. Bro lagi namutoy. Tulo di. Atulo di sila kabuo. Ginito na na oy. Nagkuha na nila. Ato ta sa next. So wa na mi nagsakay shuttle guys, wa na. Bentang shuttle. Hinay kay shuttle. Unsa dari? Tiger. Ay, lang tiger. Aray. Hoy, boss. Si Maki Miki. Ay lang tiger oh. Duha ka buka ko nakita. So na ilang tiger dire sod guys. Hoy. Nara guys, dool na gid sila. Okay, tiger pose, tiger and okay, nice. Nga nara kadali lang pakanon na to then butangan nila ang pagkaon dire then maduol ang tiger. Pwede na dahil magpa-picture. Okay na to guys eh. Yung na magpa-picture kay daghan kayo yung tao. For bird show going up, 2 minutes walk from here. Ara, mura po siya og kuan. Cebu Ocean Park og set up. So, magpaabot na lang ta sa ilang langgam. Let me ask first, who's celebrating their birthdays today? We have a lot of celebrants here. What will you do next? Again. Now, you can mimic sound so well because their brains are super smart. 20 to 30 years. Now, ladies and gentlemen, for our last Grammy Kite, I want you to meet Sky. The white-bellied sea eagle, also known as the white-breasted sea eagle, or king Narang of ilang kuan guys. eagles. Eagle. It is a wonder, but wait, there's more. Here comes a partner of silver, Fulgen. Apa? To make this even more memorable, we present to you the symbol of love, peace, prosperity, and harmony. Now yours truly, my name is Lassie. We hope you enjoy the show. Thank you so much and enjoy the rest of the So after sa bird show, dire na punta guys na ilang donkey. Araw. Ali, kay muli na ta. Ato tagkuan, Danaw. Sig. Ali. Kapibara oy. This is na yun. Na may matcha dari ron. Ito mga kape. Narang kapibara guys. Napo dari oh, matcha bara. Ha? Narang kapibara dari guys. Tara oh. Kapibara. Sa ilalom. Ara. Hello. Hey. Hello.
Lama. Manot ho. Na pag Ay mga baboy. Ano guys? Sheesh! Dua ka labok is. Ano? Migo mino. Sinisiran na tanggap. Ayaw pag Mga stretch guys. Dali. Grabe na unsa naman ni ay. Pwede ra man tatag magpuyo sa balay rin mag TikTok. So dire na ta sa ilang base camp. Gutom na kayo guys, sapit na mag-alas 12. Naon na dire, ngita tag ka-orderan. Sandili. Dictionary ka ba? Si Daddy yun. Ay, basta bangus pila bangus. Sulit sandili ang atong napiling tirahon. Picture sa ta. Picture sa bin. Gip ang mga tao kay murag gutom lang. Sige. Kaila siya ka kung 1 2 3 smile. 1 2 3. Hoy, thank you jud kayo. Kay gutom na. Isa may wala. So next. Kauban sa 11 ha, kauban sa 11. Adto na punta sa next stop guys, which will be for the White Lions. Anaran. So let's go. So guys. So natag Bartolina. Dun. Direct may puntahan tong ilaw. Kita ra tanan. Oo, mula kita na Dili 15 nek. ilaw. 15. Ayun lang isira king. Hi, good afternoon everyone. Welcome to White Lion Safari. For your safety and comfort, please remain seated while the truck is moving. Secure your hold on the grab bar and avoid using flash photography. So here inside, we have 2 lions that were bred and raised under human care from Germany. They are all male, siblings, and 10 years old. They have a spacious of 1.2 hectares area where they can freely roam around and exercise their natural behaviors. Lions are nocturnal, so they are more active during the night. But we're lucky that there's one with Ay, natulog. Natulog siya balik. Asa mo? Ayaw mo kita? Nakita na itong isa. Nay, nakakita ganina nagbasa ang isa, no? Adara ay. Natulog siya balik. Mata na choy kay 1.4 mong ibayad. Thank you so much, everyone. Enjoy the rest of the wild. Ano siya feeding time? So mga to guys. White Lions, I don't know if nakita sa video but that's it. Pansit. So dere guys, ang ilahang dromedary camel. Nara. Ubay-ubay gid siya. 1 2 3 4 5 6. So 6. Musod ta there guys. So welcome to my farm. This is a greater flamingo. As you all see, this is a color white. And be careful ma'am because naay lion nga mukalit nag-ambak diri karon taon-taon. Naa diri ma'am nagtago-tago. So bantay-bantay lang. Are ro ta kay. Hello. So na ay mga daghan kayong langgam diri mga guys sama sa
Bitaw ni kite. So nara dari oh. Nara ang Philippine Serpent Eagle. Nara oh. Hi. Philippine Serpent Eagle. Hi. Nadiyo. Bro. Naipika. Parehas lang sila. Mas dako lang siya. Iguana. Ara mga iguana guys. Tulo sila kabuok. 1, 2, 3. Ara oh. Hi. Hi. Bird feeding o dari. Ay, kapo yan yung kalakiha guys. Ano lang ako paabot nila. So here is sila mga koi fish. So muna ni guys ang nakuan tuara dito ang entrance. Nadami dari sa buntod nila. Grabe kadakuwag area sa kuano sa pare. So guys, katunga pagyud amo ang na tira diri sa pare. Pero ang oras kay alas 2 na. More to go pa. Hi, good afternoon everyone. Welcome to African Savannah. I'm your guide on this journey. I'm Aim. For your safety and comfort, kindly hold to the holding grab bars and avoid using a flash photograph and self-sticks during the tour. Zebra. So that is plain zebra. Plain zebra are herbivores, meaning they eat plants. When not eating or traveling, they take opportunity to sleep. In fact, they sleep standing up with one eye open. So their stripes are unique, like fingerprints, but no two animals have the same pattern. Ya, magkuhan taon niya, mag-quiz taon niya ha. Sa itong kuhan. Baka. So that one is eland. Eland is the largest antelope species in the world. Both size and weight, they can stand over 5 feet tall at the shoulder and weigh around 400 to 1,000 kilograms. Both males and females have these impressive horns, so they can use for defense and dominance display. So this cute one is Tamzon's gazelle. They are the cutest and smallest antelope in savanna. They are also called the fast runner, and they can reach speed to 50 miles per hour. So these remarkable speeds help them to evade predators like lions and cheetahs. So that's we call the African savanna because all animals here originate from Africa, born and raised from UAE, USA, and Belgium. But some of our animals born at Cebu Safari. So that's conclude our African Savannah tour. Up next is soft tour or walking tour. To the left side lang po is crocodile. After crocodile is sulcata tortoise, cheetah, patas monkey, and serval cat. Yes po. Go down to hyena and giraffe. So thank you so much and enjoy the rest of the wild. Okay. So welcome guys. Ani na punta sa kuan. Kanang ilahang crocodile. Tara guys. Lay, ayaw lay. Buutan mo na mong lalay. Oh, iski kagawad pa na.
siya, wala ni siya tubig. Ah, gikan din siya dito. Busot di ay. Ang imo ni Senado guys, wala ni Senado. Pinagsaman Senado. Ubay-ubay lang. Ubay-ubay gid. Meeting nila ron. Meeting nila ron. Tara guys, hasta naghanap ng crocodile. Kailangan mo feeding kita. Kailangan daw mo. Naras ako lalo guys. So. Uy! Bro. Lalo guys. Napay ko ano? Si Otter. Dili ay. So nara guys, ato suway ang pagkaon ng ato mga nara. Ubay-ubay na yung pagkaon guys. Ubay-ubay sila. So lang tawo na doon. Wow! Oh, busog. Mga busog. Ay, nanilihok. Uy, diray may gangama daw. Okay na may mga chicken, no? Huwag man ganyan lagi pang kaon. Ay, napamagay yung pagkawan mo. Siya. Busog na yung mukhaon. Laog ka nung ihungit. Mapahungit. Mapahungit, yun ni sila, ma'am. Dara-dara, nilihok na. Ora. Ako na niya. Siya ay puday ko. Giyad ko kroman. Naninganga. Dari ang otter oh. Dari ang otter. Hey! How are you? Hey! Come on! Come! Hey! Adara ay kill kayo. Iya natin. Hello! Kira lagi iso. So manami diri sa crocodile farm. Let's go to other na pod. So diri nga side isang ilang turtle. Kuang kabuk. Tulo. So mostly ang ilang ginakaon kay kani guys. Kamuti, carrots, saging. Ang cheetah diri guys. Ang isa, to isa. Doon siya. Dito siya tayo. Hi. Come on. Oh, mana yung assignment? Por, tayo mo, kita bisita ko kay doon sa kausap na. Aman. Try. Ito. Ah, Chita na gamay. serval. Serval guys. Ora. Gamay nga cheetah, gamay siya nga cheetah. Oh, suod mo eh, suod. Oh, duman. Suod man. Mga tawa ba na sila? Lah, Mga tawa lagi na siya. lah 10,000 minuon. 10,000 steps are achieved because of safari. Aro ayun na. So dire guys ang ilahang mga giraffe. Actually ay dako nga giraffe dere. Ara oh. Lang gi-train. Tarong mga igayon na guys tungod sa kakapoy na mo. Na pauras sa medre, paugat sa ba kay rag di na gyud makaya ang kahawoy sa tiil. Kapoy mi kuang guys. Unang tira mig fries re. Ano? Wow! Hello! Mga anak yan, ina. Oh, anak dulu. May bino? Ono rin nila de. Ono nila.
Itong trending. Siguro successful na kay vlogger. So nanadiri ang mga unggoy nga hastang mga buti-buti. Nara mga unggoy guys. Kuya maglubot eh. Kuan mo nila dari kanang kaliwat man ning kuan Tony Fowler. Iwan dito ni Paul. Nagpabotok sa siguro ni sila. Yung sumuro na sila sila gilingkuran. Oh. Ay, iyan ang lubot ng giserve niya king kuran. Oh, wala. Abi kog stone. Ha? Yawa, uy. Ato na guys, hindi na. Tara na, awat na guys. So mao na ni pinaka-last na to. Hunat. Oro guys, daghang kay ng pato na. Pato na tanan. Kita diri daghang kay ngala no. Wala pato na tanan. Pato na tanan doy. No, ubay ko na ilang ibutan. Nara guys. Kasi ang pani ako. Another balls. Ay, hala, labog siya. Ay, manggukod ng ingana. So mao na ni guys. Nakagawas namin sa safari. Manguli namin yan eh. So for remembrance, nari sa mi picture. Umoro to. Nakapa-picture nami. So pwede na yung kami muli guys. Tinira na human na akong video. Hasta ang kapuyaning laaga. Peace out.